Gisaway ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte ang daw dili patas nga baruganan sa Malacañang kalabot sa soberanya sa Pilipinas. Kiniuman mibutiag ang Malacañang nga dili sakop sa polisiya sa Amerika ang Pilipinas. Nagugat kini sa gibutiag sa Amerika nga maglusad sila o government-wide campaign aron bungkagon ang International Criminal Court. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa nagkainit nga tensyon sa Amerika ug ICC, dugang gibutyag ni US Secretary of State Marco Rubio nga lakip kay pressure sa Amerika ang mga nasod aron mo withdraw og suporta sa ICC subay sa ilang kampanya aron bungkagon ang ICC tungod sa pagpangilabot matud pa sa ICC sa soberanya sa Amerika. Ang Pilipinas dili na miyembro sa ICC. Apan gi-facilitate sa mga otoridad sa Pilipinas ang pag-aresto kay kanhi Pangulong Rodrigo Duterte o gidala sa The Hague. Sa kabahin sa Malacañang, labot sa pahayag sa Amerika. Well, polisiya po ito ng bansang US at iginagalang natin ang kanilang pananaw. Sa ngayon ay wala tayong masasabi dahil tayo naman po ay tumutugon lamang kung ano yung sinasabi ng batas natin. Sa pahayag ang gipagula ni Congressman Paulo Duterte, labot sa gisulti sa Malacañang nga dili sakop sa polisiya sa US ang Pilipinas. Nakahinumdum na daw ang gobyerno nga sovereign country di ay ang Pilipinas. Apan pangutana niya, asa na ang soberanya dihang gikidnap nila si kanhi Presidente Rodrigo Duterte o gidala sa The Hague. Selective o pili ra bagayo daw ang pagka-sovereign. Karon ramatod para kahinumdum ang Malacañang sa pulong nga soberanya nga kusog ang hangin gikan sa Washington kontra sa ICC. Dugang pangutana ni Congressman Pulong, sovereign lang banggayod ang nasod kung convenient o independent kung luwas, apan kung target ang Duterte, nganong abli alang sa kooperasyon. Dili matud pa pwede ang soberanya nga murag wifi nga naka-on kung pabor sa Malacañang, apan naka-off kung Duterte ang target. Kung tinuod gayod ang prinsipyo, kinahanglang barugan. Ginahulat pa ang tubag sa Malacañang labot ni ini. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.